Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Pia, 27 anyos, single. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa naagian kong operasyon sa akong right ovary tungod sa cyst. Awareness na sa kini sa mga sama nako nga dunay gibati nga ingon niini nga sakit sa puson matag may rigla. Aron niya hisabtan, sugdon ko dihang college pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Aray! Sis, nga naman ka. Niya nasab na ako, sis. Kit kaya kong puson. Uy, hala, uy, kaluoy ba ni mo matagrigla ni mo? Uy, magantos mo kasi kasakit sa imong puson. Aray! Sus, may yun nga na 50-50 lang ning akong pagkababae. Uy, hala, uy, nang lus pala mayak ka. Ug luya pa yung kaayo. Sis, ako yapon ko. Uy, pag-sure, uy. Tawagin na yun lagi mong mama o papa, bi. Ipakuha na lang din sa school. Ay, wala gid ko mahibaw nga naunsa ka na Pia. Sukat pa gyud kas pagsugod ang imong regla sa 10 anyos ka pa nga mag-antos gyud kas kasakitan ng puson nimo. Sige ka lang kakuyapan. Nganong gid ka ni Masa? Wa ka ako'y diferensya sa akong ovary, ma. Oh, kung magpa-check up ka ta. Nakoy madlo ko, ma. Unya na lang tingali. Ay, ikaw good? Ma, tulo ka buwan naman ko nga rigla, ha? Uy, Nganong lain mong kagtinan-awan ako, ma? Hibaw na ko kung sinasi mo nauna, ma, oy. Lano, di ko buntis, oy. Wag ko'y uyab. lagi. Pero ngano kang uwa namang karigla ha? Aw, maayo hinuon, ma. Aron dili ko mag-anto sa sakit sa puson. Ma, naaman ko'y spotting. Unsay spotting? Aw, basin first day na ko ron ba? Sa akong reglama ba? O mayo noon kay girigla na kagbalik. Kay dibesad na mayo ng dili rigla Honday. Nga dili makagawas ang patayng dugo nato. Pero, ay, sakitan na sad unya ako sa puson, ani. Dili lang ko mo-eskwela ron, maoy. Ay, niya na sad ang kasakit. Masakit pa man kaayo ni siya kaysa karon, oy. Mura man kog mamatay sa kasakit. Aray. Unsa naman na imong gibati ha? Masakit kid kayo. Dili na ko makagwanta, ma. Unsa? Aray. Pwede ay botelya nga may suod na init tubig. Ay ibutang na sa imong pusoon, Pia. Walang lusmat mo kay mayo, Pia. Kakuya po nasad ko. Ma, Hindi na ni mahimo. Tana, madto tag ospital. Dalon ka na mo sa ospital. Tana! Recorded by X Thunder Gaming. gidali na lang gyud ko og daan nilang mama ug papa sa ospital. Kay di na gyud maagwanta ang kasakit. Paghikap sa OB sa right side sa akong puson, doon na siya nahikapan nga bukol. Mao nga gi-confine na lang ko aron maobserbahan. Gipa transvaginal ultrasound sad ko. Og nakita ang bukol o cyst sa right side sa akong ovary nga mura nagkadakon og pingpong nga bula. Grabe ang akong kabalaka duhi kayo na kay basin og kanseros ang akong cyst. Unya, Pwede raman ta mag-inom og tampal. Pero, maulang gihapon. Magsakit lang gihapon ni siya kung riglahon ka. Kay, it takes time pa man, usa matunaw ang cyst. dili na ko sa sakit, Dok. Swerte ka kay simptomatic ka.
gibati nimo ang tanang simptomas. Kay ang uban, wa may bation. Pero kalit na lang nga bation nga grabe kasakit o dili na madaog tambal kay sobra na di ay kadako sa cyst. Maunang mas maayo gyud ang regular nga pagbisita o pagpa-check up sa OB. Aron sayo pa, mahibaw-an na nato. So, second option nato kung dili ka sa oral medicine. Operation. Operahan kita ay kutok. Aron dili na gyud ka mobati og sakit sa imong puson matag regla. Pero pwede siya dili i-surgery kay gamay pa man gud na siya. Gitawag ang maong procedure og laparoscopy procedure. Magbuho lang tag gamay sa imong right og left nga bahin sa imong puson aron adto nato ipaagi ang pangkat sa cyst nga may camera. Og diri na lang unya nato ipaagi dapit sa imong pusod ang cyst nga atong makuha. Og ato sa nang mabiopsy aron mahibawaan kon benign o dili cancerous o bakaha malignant o cancerous ba ang imong cyst. Dok, safe ba na? Kuyawan man ko. Okay ra gyud ni nga procedure. I-compare nimo sa open surgery nga medyo dugoon gyud noon to. Kini siya mas dali. Mas dali na siyang maayo. Ay, kana na lang siguro, Pia. Uy, kay hapit na sabay ang inyong graduation. Kinahanglang maayo ka og dali. Pia, kumusta namang pamati ni mo, nak? Okay raman ko, ma. Kumusta di ay ang resulta sa akong biopsy, ma? Ay, pasalamat tas Ginoo nga benign lang yun ang imong sis, nak. Salamat sa Ginoo. Kay dili di ay cancerous. Gitawag ko noog dermoid cyst tong imong cyst. Dermoid cyst. Posible di ko no nga since birth pa to nimo nga cyst. O most of day itong sukad pa kakaniadtos bata pa nga maglisod sa pagpagawa sa imong hugaw. Kay nagbabag man day itong cyst nimo sa agianan sa imong hugaw. Hala, mao ba di ay, ma? Og unya, obserbahan nato. Kung tinuod ba tong giingon sa imong ubi nga, human makuha tong imong cyst, di na unya kabation og sakit sa imong puson matagrigla nimo. Maayo unta, ma. Maayo lang unta. Maayo gani kay healthy food sige ang akong gipangkaon og regular ko nga mag-exercise, maong okay ra ang akong cyst. Puti ra siya og dili ngilad tan-awon. Kay dihang akong gi-search sa Google ang dermoid cyst, makahadlok ka itan-awon. Kay ang uban nga worst case na di ay daghan siya og buhok og may ingon og mata og ngipon nga gitawag na og monster cyst o malignant na. Apan ang ako, kaluoy sa Ginoo, human sa mga operasyon, normal ra ang akong mens ug wa nay sakit ang akong puson. Normal na sad ang akong pagpagawa sa akong hugaw. Ang ako lang gikahadlukan kay basig mo balik o kon maminyo ko. Dili ba ko magka-problema kon mumabdos ko? Kay may uyab na baya ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gioperahan ko sa akong dermoid cyst. Laparoscopy procedure ang gibuhat. Diin man ninako makuha o posible ba nga matubuan ko og lain aning klasiha sa cyst human ko maoperahe? Ikaduhang pangutana, basin sad ko no og dinato nako sukad sa akong pagkatao. Posible pagod? Posible bang may pagkuwang nga akong mama sa pagmabdos nako mong natubuan ko adto? Ikatulong pangutana, kung pananglit maminyo ko, may posibilidad ba nga dili ko makaanak kay nag-agi naman ko og operation sa akong right ovary? Unsaon, aron nga makaanak ko? Ikaw pa to katapusang pangutana. Sa mga sama nako nga nag-agi nga sakitan og maayo sa puson kon reglahon og pirming constipated. Unsa pa ang maayon yung ma-advise para sa sama nako nga nakaluwas na sa maong kalbaryo matagrigla?
palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga problema medical kay usa man ako ka medical doctor. Problema mahitungod sa inyong behavior, mood, or anxiety, whatever. Psychological problem kay usa man ako ka psychiatrist. Og problema mahitungod sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Ang inyong mga legal ng mga problema ato ni Eileen Bathan ang mo tambag nga na. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran day kanamo. Pwede kang ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life begins at the end of your comfort zone. Mabita ko nang ang kahoy ko no ug naa nimo gitanom sa sulod sa panimalay nga medyo landong kayo di gina mo dako pero kadtoy tanom sa lasang usa nang open area di ba mudakong kahoy. So mao na po ning atong kinabuhi, no? Ingalanan nga mo gawas ka sa imong medyo komportable nga pagkahimtang para nga mutubo ta. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Pia, 26 years old, wala niya gibutang iyang address, single. Sumasa nabati na to gina sa drama, may tungod kini sa iyang reproductive organ, no? Mao ba to? So si Pia, wa niya gibutang iyang address, no? So kinsa may atong i-greet, no? Kinsa may akong i-greet, mayong pagpaminaw dai sa akong amigo dia sa Bukidnon, si Doc Mata, o si Doc Leo Ramirez, Bukidnon magyapon ni Leo Ramirez. Dr. Zu Ruiz sa Sarangani Province, mayong pagpaminaw. Isi Mistro with isa pa man nga akong gustong i-greet, no? Sa ramon tong akong listahan. Mga Nava Guards, ako naman ang i-greet, no? Si Fidel Suelo, GC Casas, Edward Ricaport, Francis Ibel, Saniel Restauro, ug mga taga Banday Tomas Opos, no? Elizabeth Sigales, Constantino Barrientos, Mario Damuli, ug Lilel Olita. Ako ding kaapelyido dia sa Tomas Opos, no? Ug sa Matalom, ug sa Maasin, no? Si Nestor Obra, no? So this is Mistro to mga taga-kantawan naga mga sasan, mga kabalo ba to? Si Kwan Tibor og si Jimmy, Rodolfo Rapada diya sa Nazareth, Buisan, Cebu City, og si Mary Ann Hayuhoy Benigno Blanco diya sa Sugod, Southern Leyte, no? Okay ra, nahurot na akong oras, no? Okay. So going back to our sender, si Pia, may tungod kini sa iyang reproductive organ, no? Na siya yung mga reklamo. Ako lang yung paningkamutan, Pia, nga matubag na kunin yung mga pangutana, no? Unang pangutana, gioperahan ko sa akong dermoid cyst nga laparoscopy, no? Kaning laparoscopy mo dili siya dako-dako gini siya nga surgical procedure, no? Ang gibuhat sa iyang palagi surgeon, no? Diin man ni nako makuha og posible ba nga matubuan ko og lain na sang klase nga cyst human ko maoperahan. Well, kining dermoid cyst, Pia, kuan na ni siya. Mutubo ra gini siya just like any other cyst, no? Kini magong mayuntag cyst, usually ang soda ni fluid. Mong ganitag tumor, ang soda na tissue or mass cells, no? So usually kining dermoid cyst, this is also known as cystic teratoma, sa mong pagtuon sa surgery or sa OB-GYN. Usually dili ni siya cancerous. 99% ani dili cancerous. Benign, meaning dili kayo kahadlukan, pero uncomfortable man pod lagi, no? So ang usually ang naani siya sulod nga kung imo ni siyang ablihon, ani siya sulod nga tubig o fluid, no?
uban ani na ay mga murag mga hair, murag kanang mga buhok-buhok, no? Murag mga di ka kasabot nga sud ni ani, murag kasi klase lang ay murag bukog, murag buhok-buhok, murag unod, murag panit diha, no? Mo kuan ni siya, muturok lang ni siya. Nga dili ni siya in response sa inunta menstrual cycle sa usa ka babae. Usually inunta tubo ni siya from birth, sukad sa pagkabata piya, no? Part di siya sa inunta intrauterine fetal development. So murag congenital. So may kami nga diin mo ko nagsuroy-suroy nakakuha man kog dermoid cyst, no? So balikon ako, ang tambal niya ni is surgical removal, no? Kuhaon lang gyud na siya para nga di na motubo ug balik, no? Nya ayaw kabalaka lang kay 99% ani benign o dili siya cancerous. Avoid lang ka og pagkaon og mga pagkaon nga inunta pinirito o kanang mga nangagig mantika nya kanang mga pork or beef basta kay mga karne kung mahimo lang minimize lang og di gyud ma-avoid, no? Then minimize pod og sugar, caffeine and alcohol. Bisan pa man kung benign siya, kinahanglan gud siyang kuhaon sa surgeon para nga dili magka-infeksyon o diri mo buto kung mag-infeksyon na unya magsiptisimya ka kung naanay mag-twist niya nga in around 1% mahimo ni siyang malignant pero 1% ra ang possibility nga mamalignant ni siya wa na inunta pamaagi sa paglikay ni aning gitawag na tog dermoid cyst sa ovary but kining tawag ani ma-prevented ni siya saon man pinaagi sa pagkonsulta sa imong OB/GYN regularly, okay? Naman ni siya from birth pero ma-remedyohan nga dili kayo magrabe. Okay, no, nakasabot ka ako naglisod sa ko po gi-explicar kay ubigay ni concern ba ni siya, ning kamot ra gyud ko. Kaya duhang pangutana, basin sab ko no og dinala to nako sukad sa akong pagkatao. Yes, correct ka. Dinala to sa sukad sa pagkatao. Posible ba good? Posible. Posible bang may pagkuwang akong mama sa pagmabdos nako mao natubuan ko adto? Well, generally kung ang mother's condition during the pregnancy is compromised, meaning di gud siya healthy kayo, dili lang kining problemahang dermoid cyst ang posibleng motubo kung dili kalbi nag malnourished siya or under stress siya, na ba siya medical problem nga grabe or alcoholic ba siya, mo apekta po na sa nagdevelop nga fetus intrauterine. Di po ko makaingon gyud nga pabaya lang imong mama, but this is inborn, no? Sukad sa pagkatao. Ikatulong pangutana, kung pananglit maminyo ko, may posibilidad ba nga dili ko makaanak kay nagagi ko og operasyon sa akong right ovary? Unsaon aron nga makaanak ko? First, you need to have a healthy sex partner. Na sakto ang iyang sperm count. Yang inyo pong pag-sex contact is around ovulation time. Kay taas nga tsansa nga magkaanak ka. Nya magpagam lang gyud kag OB/GYN just to monitor the progress ba kung pananglitan na ay fertilization. Padayli ko moingon nga imposible nga magkaanak ka tungod kay ikuhaan ka og kanang cyst sa imong ovary, no? So duha baya ng ovary, no, left and right. So, nabay posibilidad may hinaut lang ta nga magkaanak ka kung maminyo ka, no? Bata pa man ka, you're still 26, no? So posible pang magkaanak ka. Ilag ka kuan kayo. Magpagam lang ka og OB/GYN. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Sa mga sama nako nga may nag-agi na nga sakiton gyud, ug maayo sa pusoon kung riglahon og perming constipated. Unsa pa ang maayo ninyong mga advice para sama nako makaluwas na sa maong kalbaryo matag rigla? Kining gitawag na to dysmenorrhea, no? Kining dysmenorrhea something to do with prostaglandin, no? Kay mag-cause man contraction sa inyong uterine muscle during menstruation, no? Pero naaman tay mga remedyo ani mga pain reliever ang mga dysmenorrhea, dili man lang siguro halos man tanan sigurong babae na ay mga discomfort, no? So we all know the usual menstrual cycle is 28 to 31 days cycle mo gina. Ug naa man gani more than that or shorter than that, I think magpagam yung ka akong balikon sa makausap pa ug usa ka OB/GYN para nga dili ka problema later on. So kanang dysmenorrhea or painful uncomfortable menstruation is makorihian ra na siya. Naantay mga tambal ni ana.
Okay? So inaw nakasabot ka sa akong explicar nimo Pia, ako mo kumpisal gud ko nga naglisod gud po ko kay ubigay ni concern bayani pero mao gyud po maabot sa akong unahuna ang makatambag sa imong problema ug ginaot nga nang kay nakuto nga pagtulunan karong adlaw. So once again ako si Dr. Rene Obra ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa atong programa kini nga akong suliran daghang kayong salamat kay makanunay ang pagpaminaw sa atong mga RMN program nagpabilin kaming taas og rating dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong.